Hi mga kapamalandong, kamusta? Doon ako i-share sa inyo ha karon. One day si Sheila nangutanan ako nga kana bang okay ra ba daw sa ako nga siya ra ba tagdugay magmata. Dili gyud siya early riser mga igsoon. So okay ra ba daw sa ako basin kuno og nangandoy kog usa ka asawa nga pagmata nako kana bang nakaluto na, ready na ang mga gamit. So mao na yung pangutana. Here's my answer, brothers and sisters in Christ. Akong gingon sa iya ha, ang pinaka best nga feeling nako sa balay kay kanang dugay siya mamata. Nganuman because makahigayon ko pag prepare sa amo ang pagkaon nga wa siya kabalo. And then pag ma-ready na tanan, ako na siyang pukahon aron mangaon nami kay ready na ang pagkaon. Pero igsoon, ayaw ba siya i-bash or i-judge ha? Because doon ako i-share po sa inyo ha. 2 years ago, na operahan ko sa kidney because sa kidney stones. O kabalo mo, nahimo siyang personal nurse nako sulod sa usa ka bulan. Dito sa ospital dili lalim ang iyahang pag-serve sa kuha. Although doon ay mga nurse ug doktor nagatiman, pero lahi ra gyud kay pandemic nga time. And then tuwa siya dito nagbantay, nag-serve kana bang to make sure nga okay ko. Sahay ka nang nabitaw ka sa hospital nga maghigda ka perminti, sakit imong likod, gusto ka nga i-adjust na pod ang bed, ipatindog, mga pila lang ka siguro after 5 minutes may na po ko nga i-adjust na pod, ipahigda. Pero wala gyud ko kadungog niya nga nagreklamo siya or nagbagutbot siya. She just served me kung unsa ang ako ang demand, kung unsa ang ako ang gusto nga mahitabo. Bisan gani sa atong time nga kanang nalipong ko tungod sa kadagan sa tambal nga gipainom sa ako, no? Taon na balaka pod siya. Agbisan sa balay mga igsoon pag uli na namo, no? Padayon ang iyang pagatiman. I know nga dili siya early riser, but ato nga time igsoon sulod sa kabulan naningkamot siya nga mumatag sayo para magluto, para makakaon ko sayo because na ako'y tambal nga i-take, no, sayo sa buntag. Naghimo siya lista, gipilit niya dito sa refrigerator, no, ang schedule sa pag-inom sa ako ang tambal. And then bisan gani sa akong pagligo iya akong gi-assist. So I'm so blessed nga naa siya igsoon. Now nganong ako nang gi-share sa inyo ha, brothers and sisters in Christ, kapamalandong, because I believe that love knows no boundaries. I believe nga kung ang tao nga nahigugma kada bang kitag tanan unique man ta, no, lalahi man ta. Maybe ang inyong mga wife early riser nag-prepare og food para sa inyong habuntag, but dili siya ingon ana, pero wala nagpasabot nga wa siya mohatag og magpakita og gugma. She loves me the way nga unsa siya, kung asa yang strength yang gipakita. And ako pod siguro lahi naapod siya gusto nga klase sa husband, but ang naka-unique because kami duha lahi-lahi mig style sa pagpakita og love sa usag-usa. Pero brothers and sisters in Christ, no, muni akong napamalandungan. Number 1, dili nimo ma-compare ang tao because ang tao lahi-lahi. And number 2, the most important is lahi man siya, lahi man ka, lahi man ang uban. The most important is kanang iyang gipakita kung unsa siya the way mahigugma sa iyang own nga way. And brothers and sisters in Christ, ako nag-share sa inyo because kitang tanan gitawag sa paghigugma. Gugma sa Ginoo, gugma sa sigkatao, siyempre labaw na sa pamilya o sa imong partner. I know unique ka nga tao.
lahi-lahi ta mopakita og gugma. Lahi-lahi ang atong diskarte, lahi-lahi ang ang strength, lahi-lahi ang atong gift. Igsoon, my message is gamitan ang maong gift, gamitan ang imong strength para imong mapakita, mapafeel sa imong loved ones, mapakita ang imong gugma ngadto nila. My name is Brother Alex Lim. Daghang kayong salamat sa pagsunod sa akong video. This is my first video sa year 2023. Hinaut unta igsoon nga inyo kong suportahan sa akong ministry. Hinaut unta nga kini maong video nakapadasig nimo sa pagbuhat, pagpaambit sa gugma sa Ginoo ngadto sa atong isig katawo. Higugmaa ang imong kaugalingon, higugmaa ang imong pamilya. God bless you, brothers and sisters in Christ.